hashtag. Praise God. Mayo kay kewa mo mga ligog dagat. Kasagaran sa mga tao ron, go with the flow. Uyog sa kinaghanan, ligog dagat. Pero di na to sila i-condemn, kaya mo po na ilang level of understanding, mo po na ilang state of consciousness, so let them enjoy their level. So di na mo condemn. Now, I want you to open your Bible. Paligog ablis yung Bible. John chapter 11, verse 25 and 26. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? Now, karon, mahal na adlaw mang yun ron, or gitawag sa Binisaya ang mahal na ansan eh? Mahal Semana Santa, mahal na adlaw naman Semana Santa unya Semana Santa unya kada Domingo, pero kini manggo dili manggo ni siya accurate good, kini ato ang kwintada. Kay imagine ra ko ninyo, ingon sila namatay si Jesus sa paghuman sa ikatulo ka adlaw na panahaw. Kung atong subayos kwinta-kwinta, ang gituhuan suban, namatay siya, Birnis man. Birnis no, namatay no, ipahako no ninyo, ikatulo ba kaadlaw ang Lunes, ah, Domingo. Anawa ko no. Butantag namatay Birnis hapon, alas tres. Sa ato pa, usa kaadlaw, Sabado, usa kaadlaw pa. Sabado alas 3, usa ka adlaw, ikaduha ka adlaw, Domingo. Lunes sa unta, naunsa naman ni noon nga nganong na Domingo naman eh. Astilan, hallelujah, praise the Lord. Napanhaw sa ikatulo ka adlaw, o tipong daghana ng pasupaso, wa naman lang yun, huna-huna, o kung saan ilang gibuhat. So, di ta magdugay diha. Now this morning, we will explore the profound concept of resurrection. Para sa ako, resurrection is defined. Mao ni definition sa resurrection ha? Sa Griego ha? Resurrection is anastasis. It means rising above. Ang pagsaka nimo padong sa babaw. Rising above or rising out. Rising out. Now, sa Greek upod, kining mind, kini siya ba? Kini, mind. Ang Greek word ani, limyon. Grave. No, kini siya, mind man ino. Kanang word memory, sa Greek na, maunang pulong limyon. Limyon means grave, lubnganan. Now, we all know nga si Kristo naasa sud na to. Okay? Si Jesus Christ naasa sulod na to. Pero a lot of us wala maka-experience sa gitawag na to, resurrection. Kasagaran sa mga Christians ron, makatuliko, tanang mga tao nga nabilong sa sekta sa gitawag na to nga Christianity, all of them are waiting for the coming resurrection. Ang resurrection nga gipaabot sa kadaghanan ron is umaabot na resurrection. Kung ang atong gipaabot, kung ang atong perception, understanding, o definition sa resurrection umaabot, wa tay mahimo ana. Wa man sa ko magsulti nga sayop na, pero kuwang. Wa ko magsulti nga sayop na, pero daanay dako kayong kuwang.
So again, balik tas definition na to sa Greek. The word resurrection is anastasis. Anastasis is rising out or rising above. Mauna siya'y resurrection. Now, sa ako nang gikaingon, we will explore the profound concept of resurrection this morning. So what? My definition of what resurrection is, mauni, a rising out of material sense. Rising out of material sense. Now, as we go deeper in the scriptures, we will examine five key points that will help us better understand the importance of this thing that we call spiritual awakening and our journey towards a higher consciousness. Balikon ako. Nganong nigamit man ka, pastor, o gitawag na itong a journey into higher consciousness? Nganong migamit man sa kong word o gitawag na itong spiritual awakening? Kinakuha po ninyo? Nigamit kong word a journey towards higher consciousness because the definition itself helps us understand what resurrection is. Ang definition na to sa Griego, unsa ang resurrection, naghatag na natong ideya, naghatag na natong insaktong pagsabot, o unsa ang resurrection. Resurrection, it's not only a person, but resurrection is a journey towards a higher state of consciousness. A rising above or a rising out. Ang pagsaka, mauna siya'y concept sa resurrection. Pagsaka toward a higher state of mind. Mauna siya'y original na concept or definition o unsa ang pagkabanhaw. Kung ang pagkabanhaw ng atong nakita, hello? Kung ang pagkabanhaw ng atong nakita, umaabot lang, kulang na siya. So, gitawag pong spiritual awakening. Nga nung spiritual awakening man? Because there is something within you that is being awakened. Na inapukaw sa imong kinasuluran nga dili ka kasabot. Napukaw sa imong kinasuluran nga dili ka kasabot nga ikaw mismo na kay sense of knowing nga ang imong mga problema nga gi-go through ron na ikasulbaran. See? Kita mo ana? Naghantag problema, gi-go through, kita tanan. Pero, labi na gining laki, wa ko mag-ingon nga, walay apil ang babae, ani, pero kasagaran gins laki, pag naagani na yung problema mo to nga, di yun ang katulgan, hangto din na masulbat. Amen ba, mga laki? Nagi something na naasa imong kinasuluran, nga gusto jud kang mugawas ana nga sitwasyon, see? A rising out. Resurrection na. There is that desire and deep longing within us that will push us to break the shell. Mugawas jud ka ba? Ayo ka kana bitaw. Gusto jud ka nga kana bitaw. Naay naa sa sud nimo nga gusto jud mo kisi-kisi. Para mabuak ng imong gisudlan nimo ron nga mo hinungdan nga naglimit nimo sa gusto nimong buhaton. It's God. Take note ha, it's God calling you to go higher. Wa ko magsulti nga kabubuton as Ginoong problema, no. Dili na kabubuton Ginoo ang problema. But we have to stick to our definition of what resurrection is. Resurrection is, unsang resurrection? Rising out or rising above. Nasud ka, daghan kayo mga problema. Wala gina, muingon ko, unsang diferensya sa pobre o nabankrap. Ang pobre, gidawat yung kahintang. Unsang diferensya nila? Ang pobre, gidawat niya ang iyang kahintang. Ang nabankrap, wa, unsa may nagkaparihas nila doon ha? Parihas sila, way kwarta. Nabankrap, usa, pobre. Parihas sila, way kwarta. Unsa may diferensya nila?
ang pobre gidawat yung kahimtang, ang nabankrap wa ngano man ang nabankrap nagkisi-kisi sa sud. Sige pinsar kun sao niya pagawas yang banga sa yung langob. Nangita yung opportunity nga masulbad ang problema nga iyang katubangan. Ngano man? Natay innate nga desire sa sud na to that only God can fill in. Gibutang kas ginuog sitwasyon na gusto sa Dios i-exhaust nimo, tanan nimong abilidad unsaon pagsulba diha. Ngano man? Nahurot na nimo tanang physical solution, nahurot na nimo tanang mental solution, and yet nasud lang yung kas problema. Deep within you are crying out to rise up. That is the manifestation of inner resurrection. Okay? Likon ako, we will examine 5 key points that will help us better understand the importance of spiritual awakening and our journey towards higher consciousness. Number 1, resurrection transcends material reality. Material reality, what is material reality? Kini nakita nimo ron, mo ni material nga realidad. Kini siya mo ni material nga realidad ron, kini nakita na to. Unsa number 1 na kong point? Resurrection transcends material reality. Sa pasabot anang transcends, musaka gikan sa material nga realidad, padung sa espirituhanong realidad, kana itself is resurrection. Ingos Jesus, oh, I am the resurrection and the life. Whosoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Now, in these verses, hulman akong dunggan ha. In these verses, Jesus emphasized the that resurrection goes beyond physical life and death. Resurrection, take note, goes beyond physical life and death. Belief in Him, our belief in Him, pagtuo diyan niya, brings eternal life, it brings quality life, transcending the limitations of our material experience. Limitado ta in terms of relationship. Limitado ta, ano na limitado man ta in terms of relationship? Eh, purti mo na itong taas sa garbo. Ano, naglisod man tag-relate. Wa may nakatudlo na itong pagpaubos. Okay? Ang pagpaubos, spiritual man na. Di man na mabuhat normal o natural nga tao. Mabuhat na na siya sa tao nga na ay kasing-kasing nga nakaila sa Dios. Okay. In terms of relationship, limitado ka. In terms of intellectual capacity or ability, limitado ka. In terms of financial capacity, limitado ka. Nagapos ka sa kalain-laing problema. Daghan itong problema sa lawas, sa bulsa, sa relasyon, sa atong pangunahuna. Pati naghanag problema. In other words, we are imprisoned in a state of limitation. Napriso ka. Now, limitation only exists. Nag-exist lang ang imong pagkalimitado if you don't understand the concept of resurrection. Mapriso lang kas pagkalimitado if you will not desire to know who God is. Resurrection transcends material reality. Resurrection transcends your mental limitation. Resurrection transcends your financial. Unsa man limitation mo tong gingon kahapon sa pagwali na ko dito sa patay, gingon ko nga, gusto d'yo ka mo breakthrough. If you want to live a quality life, kini ha, if you want to live a quality life, you have to grow. If you want to grow, you have to embrace change. If you are planning to embrace change, you have to learn.
learn dirita magtigi nganuman daghan man to di ganahan tuon di na ganahan basa Bible. Pero ang Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang grasya, sa iyang kaayo, sa iyang grasya, take note ha, ang Diyos sa iyang kaayo, sa iyang grasya, gitagaan tag YouTube, gitagaan tag internet para makatuon ta. And yet, kabaw mo, grabe kayo. Nanay mga, nanay mga lectures niya. Imo na lang yung paminaon, imo na lang yung tanaon. We don't take the time to study. Wata mo hatag panahon sa study. Muna wingon ko, balikon ako. To live a quality life, we have to grow. To grow, we have to embrace change. And for us to embrace change, we have to learn. Learn, mga igsoon. Unsa pasabot mo learn, pastor? Study yung kas word of God. Kung ang imong mata na naidipikto, gamitay mong dunggan sa pagpaminaw sa wali. Study yun. Take time to upgrade yourself. Gano man. Kung dili ka magtuon, karon labi na rong panahon na nga ang bagong currency, knowledge, biyaan yung kas pangwarta. O bitaw na ato mga anak, ato yung idu. Doot school. Pang-eskwila mo, pang-eskwila, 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 pang-eskwila. Nga naman. Kay kung naana sila'y saktong knowledge, na sila'y saktong income. Kung naana sila'y knowledge, kung naana sila'y saktong income, dili sila, dili hapdos ang pagpangita sa Ginoo, kay na may kwarta. Smile sa. Mas lisod ang pagpangita sa Ginoo kung wa kay kwarta. Panting paita. May nalantong na ikwarta kay kung mangita sa Ginoo, at least magkaplite, magtricycle, magkakaon pa man. Ikaw ako niyo, my son. Muna mingin ko, knowledge is the new currency nowadays. Muna, tanawa, gikan sa physical, nag-shift sa mental. Pati mga duwa sa mga bata ro, nawa ng lumbaan ay gagan. Nawa ng dakop-dakop. Nawa ng pusil-pusil. Nawa ng syatong. Wa na. Nawa ng lumbaan ay kat-kat o mangga. Wa na eh. Wa ng batulata. Wa ng dakop-dakop. Wa ng pusil-pusil. Karon ang gikubalan sa mga bata, ang tudlo. Ship na diri. Ang pangwarta pod. Diri na pod. Whether we like it or not, hello. Whether we like it or not, brothers and sisters, we are moving upward. We are moving upward. Na yung mga sitwasyon nga masud ka, mapugos yung kag-upgrade. Kung dili ka mapugos og upgrade, ang imong bulsa apektado, ang imong emotional health apektado, ang imong mental health apektado. In fact, ang imong mental health o emotional health mo deteriorate pa. Ngano man, wa man ka ma-upgrade, kaunon ka insecurities. So resurrection transcends material reality. Okay, number two. Resurrection invites transformation. Likon ako. Resurrection invites transformation. Now, please open your Bible with me in Romans chapter 6, verse 4. Romans chapter 6, verse 4. We were buried, therefore, with Him by baptism into death, in order that, just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. Resurrection invites transformation. Ha, paminaw ha? Inahinayon na nato. Naibaw na tas concept sa resurrection. That resurrection is a rising out of material sense. Rising out of material sense or rising above. Okay? Karon, resurrection, balik ko na ko. Resurrection invites transformation. Number two na ha? Resurrection invites transformation. Aretas word transformation.
Kining word transform gikan is duha ka pulong. Trans form. Kini siya form ni. Kini form, form. Kanang imo nakita sa gawas, everything that you see outside is what we call form. Form. Lawas, form. Trans means going beyond. So kung imo i-combine ang meaning sa trans o form, it means going beyond. Going beyond your limited mental capacity. Going beyond your limited wisdom, understanding, and discernment. Going beyond this one. We have to go beyond the physical realm. Hello, buhi pa ka. Natanawa ha, paminaw mo ha. Buhi pa ka. We are already going above into the realm of the spirit. Nisaka na ka. Napakaslawas. Pero, your life is no longer governed by this one. But your life is now governed by the spirit that lives and dwells within you. And you are now accessing infinite intelligence and wisdom sa suod. Kay kundi ka kasabot sa resurrection, mga igsoon, di na to ni masabtan. Kanang mind of Christ sa suod, di na to na ma-attain ba? Kuha ko ninyo, mga igsoon. So, transformation means going beyond form. So, nga namiingon man ko nga resurrection invites transformation. You see, when we surrender our life to the Lord Jesus Christ, sadyang isurrender ni mo yung kinabuhi ni Jesus. And you start to realize that Jesus Christ is a person. Nakay, atiman ba, relasyon ba? Nag-cultivate ka ba sa imo relationships, Ginoo? Now, knowing the truth is Jesus Christ is our resurrection. And resurrection is a person. Sadyang imong isurrender, imong kinabuhi niya, deep within you, we are starting to rise above. We are starting to rise out of every limitation that is taking place in life. Pero kung religious, mga igsoon, sultian ta mo. Pag religious, gani ang preaching. Pag religious, gani ang pamaagi. Wag yun tayo padulngan. Kana mo mata kag buntag sa'yo, kay mo ingon tag sugat, nakasabot kasi mong gibuhat. Una, at una, every time, mo ingon sila sugat, mo-rebuild dito ko. Nga naman, ganahan dito ko matog. Nga naman, o 6 oras. Ikaw ako niyo, mga igsoon. Kung nakasabot ka kung sa meaning sa Semana Santa, di na gini mo o sikusikan pa imong panahon na magpinitensya. Rising out or rising above limitation, maunay meaning si resurrection. O maunay pinaka-apex o pinaka-climax sa Semana Santa sa diyang namatay si Kristo o nabanaw. Namatay sa unsa? Namatay ta sa tundaang pagkatao. Resurrection invites spiritual transformation. Kining atong garbo, no? Mora gini nagdag, buisit sa itong kinabuhi. O dili lang kay garbo. E na mo tapat. Dili lang kay garbo, kung dili ang imong pagkaluuran. Na may mga tao nga luuran kayo. Dili lang kay pagkaluuran, kung dili ang imong pagkasensitibo. Sobraan kasensitibo. Napailain. Inungdan sa imong kalisod. Kanang sobra kamanggi uwawon. Sa wapay kaon, giingnan. Brad, kaon na brad. Okay, gusto ko. Namakaka. Namakaka brad. Aluya. Na, naunsa man siya. Nahimo siyang limitado tungod sa iyahang pagka manggi uwawon. Ako at tunguna. Patindogon ko niya sa tubangan. Ako tuhod, anay. Anak, tuhod ako. Ano man to? Limitasyon. Pero sa dihang, gitangtang na ko ang akong uwaw. Labisang manglagpot ang akong laway. Di na yung kumuwaw. Una, mga ison, at tuuna, sana'y mamisita din rin ang mga Pentecostal, ng mga preacher ba niya. Kusog, bitaw kay Mang Lihans.
pwera lang sa gipanggamit sa Ginoo nga puno kay Holy Spirit, ha? Katong yung puno sa Holy Spirit, ha? Why problema to? Pero naaman yung mga Pentecostal nga bisag way Espiritu, pandungan dyan ka. Matumbag yapong ko mga isoon. Matumbag yapong ko. Kibaba mo nga ano? Naaman yung sa tubangan ako nag-ambo. Na naglagpot namang laway. Wa ko matumba sa gahom. Natumba ko sa gahom sa ing laway. Dire man. Una nga, unsay nga lang. May ni ka distansya gamay no, dili ra mabot sa jeda sa attorney, di aron ko dire. Distansya ra gamay. Hallelujah. So, limited resurrection invites spiritual transformation. So, if we live out of material, if we live out of a material sense, we are limited. Nakay garbo, limitado ka. Luuran ka, limitado ka. Sobraan ka manggiwaon, limitado ka. Kada diferensya sa tao, sultian ta mo, ako yung ma-define kung unsay limitasyon ni mo diha. Pwede istorya ba? Ngayon sa Bukid, usa ka farmer, nasulti na ko ni before, may ibalik lang ako. Pagkato niya sa Bukid, kita siya usa ka kahoy nga dako kay nga napuno piriko. Look, kanindot piriko. Makakuha siya gamay kay piriko dito, sa sag. Yang gikuha, yang gibuhi niya sila siya. Nakakuha, gigo, dalong nis malay. Pipilay sa gilanong mga ison, napadako niya ang piriko. Suod niya dito siyang hawla, napadako niya ang piriko, suod sa katuig. Niya, after 2 years, nagplano siya nga mubalik sa tumbukira. Niya, iyang giingnan ang piriko, kuy, kanang, mubalik ko dito sa bukid, diin ti ka kuha, ah. Ang sumay mo itugon sa imong mga kaliwat. Ah, ingna sila nga, nag-regards rin ko. Ah, sige, mag-regards ka nila. Ah, sige. Dihalaga, kuya, balik rin ko rin hapon. Pag-abot niya dito sa bukid, dito daghan kayong kahoy, aday, dako kayong kahoy dito nga na yung piriko, daghan. Yung giingnan, hoy, inyong kaliwa, inyong kaliwat ba? Katubang kakita ko sa kuha, katubang nagdakup diri o kusaka, kuhan, bata pa, katong nagkuha ba? Wag yun mo tingo ka mga piriko. Ito ba ang kwan? Kainom daw mo na ako. Wag yun mo tingo ka mga piriko. Nagtanaw siya. Dingo ninyong kaliwat dito sa mua. Ako na siyang gibutan sa hawla. Nang regards ko na siya sa inyo. Hala. Pagsulti niya nga ng regards. Nang atagak man mga 20 ka piriko sa punuan. Tagak yun. Patay. Kalahan ako. Ano sa bakon? Kalahan ako. Baoy. Uli siya, namatay man. Hingga niya ko eh. Abot siya sila ha ba? Yang ganyan na naman pelikod ko siya. Itong pelikod dito ko eh. Di mo kaliwat ba? Pag-iwan ako, nga nang regards ka. Nang hulog man sa punuan ko eh. Nang matay man. Hala kay ang peliko nga to. Apo dito sa hawla. Pag humanyag sulti nga nang matay. Namatay po! Yusa! Kalahan ka na kung hapon. Patay mo, piriko! Sa naman tao ni Kala naman. Iyang gikuha ang piriko sa suod sa hawla. Sa cage ba? Iyang giitsa sa gawas. Iyang giitsa. Ah, pag-itsa niya, pagtugpa lang yung siyuta, pang! Lupa na yung ritso. Kuy, giilan bang kunin mo, kuy? Huwag na ka mamatay! Nagpapatay-patay, rawan ka? Siya, nasabdan ako ang message sa mga kaliwat. Mauni minsahing gihatag sa mga kaliwat. If you want to break your limitation in life, you have to die while you are alive. Basta, nasabdan ako ang iyang minsahing sa mga kaliwat. Ngayon na ako mga katigwangan na kung gusto kang mabuak ang tanang limitasyon sa imong kinabuhi, kinahanglan kang mamatay while buhi pa ka. Moto kanina, pag ingonin mo nga nang matay sila, nasabdan na ako, napapatay-patay na ako, parang kabuhi ko doon akong prisohan. So may lesson na naman. So there's a lesson, right? Kung mamatay, taani, kini, tanali mong limitation, buak yun na. Maunay pagkabanhaw.
Sa tanang nakasabot sa mensahe sa pagkabanhaw, nakasabot unsa ka importante ang mensahe sa kamatayon ni Kristo. Magunsa man ang Espiritu Santo, wa kasabot ana unsa mensahe diha? Bumong unsa mensahe sa Espiritu Santo? Pinatyana ina si mo kinaiyan di mao. Ay nalang pinitinsya. Pag-ampo na lang dasi mo kwarto kung saon na mo pagluok ang imong pagkaluuran. Kinsara na lang nagbayo ang imong pagkaluuran ni mo ang imong paghihinga saba. Kana, una siya. Kung magpinsar ka, muna ibirin ni Santo. Muna ay si Mena Santa. Kana magsika pinsar, bitaw. Kung sa buhato ni mo, mausab ka. Kana, si Mena Santa na siya. Ano ko ako niyo ngayon saon? Santa ninyo? Sama na, sige ka tradisyon eh. Yung Pasko po, sige po taguan po nga. Oo, oh, Pasko ron mo ni. Wah, kasabot niya po. Luya. True faith in Christ and the act of baptism. Take note ah. True faith in Christ and the act of baptism, we embrace the resurrection and embark on a path of spiritual transformation. We rise with Christ and leave our old selves behind. Take note, ha? We rise, misaka ta, uba ni Kristo, o gibiyaan na to ang atong daang pagkatao behind. Walking in the newness of life. Unsao man yung mahimo ni possible. We need to read, study God's Word, be upgraded. Tanaw ni mo sa mga konsepto ni mo, dili effective. Brush it off, dismantle those old beliefs. Mga kinaiya ni mo, nga related sa mong mental concepts or beliefs nga, mo'y nakapugong ni mo nga maka-breakthrough ka. Mo'y nakapugong ni mo nga dili ka maka-breakthrough sa imong panginabuhi. Tanggala na. The only way, mo asinso ka. Unsa man. Study God's Word. Read God's Word. Read books. Mino kagwali. Mino kag-teaching nindot. And at the same time, if you discover something nga naa sa imuha, wala sa Word of God, dili scientific, ilisni na. Tangtanga na, take note ha, wala sa Word of God, wala yung basis sa science, eliminate that one. It's about time to dismantle your old belief system nga mo'y hinungdan sa imong kawad-on, sa akong kawad-on, o problema na itong tanan. Resurrection is when we yield everything to the Lord Jesus Christ and allow His Spirit to lift us up higher. Saka yun, babaw. Now, the good thing is, kini pong higher consciousness, kung masabta ni nato, nga this can be done when you are so inspired, every day, we will be looking for ways nga ma-inspire ka. Once inspired kay ka, pagbuntag pa, na-inspire kay ka, grabe ba ang imong growth o ang imong ascension ba sa limitation ni mo? Kaysa tao, nga grabe kayo, nga lipay kayo, inspired kay siya, wag yung imposible niya. Wala yung imposible niya. Okay. Number three. Resurrection gives us hope and assurance. 1 Peter chapter 1, verse 3 and 4. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, according to His great mercy, He has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance that is imperishable, undefiled, and unfading, keep in heaven for you. Now, the resurrection offers us a living hope, a divine assurance of eternal life with an inheritance that is untainted and everlasting. This hope serves as an anchor for our souls in times of uncertainty and despair. Naghatag sa atoa ang pagkabanhaw o paglaom. Sa ako nang gikaingon, baliktas definition ako ha, rising out or rising above. Whether we like it or not, something within us is going up. Take note, ha? Something within us is going up. Tungod sa imong consciousness nga nag-struggle to go up, na yung mga pagpanghitabo sa atong kinabuhi, gawa na ito masabti. Pero kung naay makapasabot na ito, di ta maglibog sa atong gipangagian. Nga ang purpose na ato is to push us upward.
Nasabtan ninyo mga John? Okay. Resurrection gives us unsa hatag sa resurrection? Paglaom o assurance. Nga, unsa man, your life will be okay kung naakas Ginoo. Number four. Palik ko basa sa iyong Bible, Romans chapter 8, verse 11. Romans chapter 8, verse 11. Palik ko basa, Brad, din niyo. Ang tao na mag-inapoy, ang mga patawad, pinahiya, hindi kayo magpapahimo ang sarili. Romans chapter 8 verse 11. If the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Jesus Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Okay? By accepting the Holy Spirit, we receive the same power that Jesus raised from the dead. This divine power enables us to overcome sin and live a life of righteousness. Number four, unsay number four? Resurrection empowers us to overcome sin. Karon, nasabtan na to nga ang pagkapanhaw. Something within us is rising up, rising out of material sense. Nakasabotang, mauna sa resurrection, nagpanghitabo sa sood ni mo. So meaning to say, it is your consciousness struggling to go higher sa babaw. Nga nung miingon man ko diris ikaw patkapunto, nga resurrection empowers us to overcome sin. Nga no, mauni siya. Get on the most application ha, material ng application ha. Kanang down to earth yung explanation ba? Para masabtan mo. Na kay goal. Ang imong goal, mausab ka. Kung di ka mag-ilis o mga barkada, huwag yung kausaban, maabot sa mong kinabuhi. Gusto ka ma-develop intellectually. Gini, gusto ka ma-develop diri. Gusto ka ma-develop mentally. Wala ni mo ma-develop ang imong study habits. So kung gusto ka ma-develop ni, ma-develop ka emotionally, mudaghan sa ng kwarta sa imong bulsa, di rin na daugon. Ikuha ko niyo mga ison. Now, karon, paminaw, sa imong desire, in your desire, in our journey of raising up, in our journey to higher states of consciousness, sa atong journey into a higher state of consciousness, sa atong journey ha, nga mubiyahe tas babaw, daghan kay tag mga habits everyday nga kinahanglan tangtangon. Una ningon ko dire, resurrection empowers us to overcome bad habits. Resurrection empowers us to overcome bad habits. Kay kanang mga habits nimo karon, kanang ginagmayla nimo mga gipangbuhat nimo, dako kay nag usik mga igsuon kung atong kwintahon ang tinuig ana ang kwintada. For example, kanang 30 minutos lang o sa kauras lang ang TikTok kada adlaw. Pila na nasok sa kasimana? 7 kauras. Sa usa ka buwan, times 4, pila? Ha? 24 oras. Pila na? 28? Oh. Times 12. Pila ka oras? Ha? Yan sa ito yung mga mathematicians niya. Pila na? Ha? Pila, pila. 336. Divide, divide, kuan? 12. Pila? Sayanan mo, anak. 28 ka adlaw, imong giusikan.
Sud. Sud sa usa ka tuig. Sa unsa na ang kwintada? Usa ka oras ra gyud nga TikTok kada adlaw. Kanang usa ka oras nga TikTok kada adlaw sa usa ka tuig na 28 ka adlaw imong giusikan sa yunan. Kad 28 ka adlaw mga igsuon. Layo na kay kag paingnan ana kung ato nang budgetolog taro mo na miingon ko mga igsuon, no? Resurrection empowers us to overcome sin. Ngano man, mas streamline man ang imong pangunahuna. Ha? Mas streamline ang imong pangunahuna, mas streamline ang imong gusto, tanan nimong plano sa kinabuhi, mausa ngadto sa direksyon nga gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Number 5. Resurrection paves the way for ultimate victory. Paliko ablis yung Bible. 1 Corinthians 15, 54 to 55. 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 15 54 and 55. Pwede ko basa, Brian Bert? Okay, akong basahon sa English, ha? When the perishable puts on the imperishable and the mortal puts on immortality, then shall come to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is your victory? O death, where is your sting? Now, resurrection. Now, again, ha? Paminaw mo. The resurrection signifies the ultimate victory over death, sin, and all forms of darkness. As we rise above the material world, we participate in Christ's triumph and rejoice in the eternal life promised to us. Resurrection signifies ultimate victory over death and sin. Now, karon, kanang death, kung ato nang tanahon nga death lang, wag na personal application sa ito, ah. Death's material. Unsa may practical application na lang. Kanang imong kahimtang nga wag gyud mo asinso, kamatayo na. Hello? Una, dire, di jud ko mo sugot kung di mo mangiskwila. Di sa jud ko mo sugot nga inyong mga anak di niyo pa iskwilahon. Ngano man? Okay. Unsa man kahulugan na kus kamatayon? Kamatayon ni separation. And out of that separation, diha ang imong kawadoon, diha ang imong kalisod, diha ang imong kasakit, ang imong pagkawalay kwarta, ang imong pagka-problematic, kana siya, kamatayo na. Unsa may pagkabanhaw para sa kuha. Kapag kabanhaw is ang pagawas ni mo diha. Hello, inay mong tapad, nakasabot ka sis, Brad. So, resurrection signifies the ultimate victory sa kawadon. Resurrection signifies your ultimate victory sa unsa man. Sa problema nimo sa panglawas. At doon una, naglibog ka, ano na high blood ka. Patikin mo libog ka, na high blood ka, pero sige ka, o baboy. Panit kubal, lechon. Higop og sabaw, putsiro nga. Naglasa-lasa bitaw sa sibos baka. Yan, pagpa-BP nimo, nitaas imong BP. Naglibog din ka. Hala, ay ano, high blood man ko? O kuwang sa kahibalo. Ano man? Adili na na, kakuwang sa kahibalo, pastor. Resulta na na sa kagahig, o. Ano man, pastor? Nahibaw na magun sa pastor. Saon, magun pastor, lami, magun kayo sa baw sa kuwan, balbakuwa. Ha? Ano, nasultim ko manan ninyo? Ako mong ginangitistingan.
Na gitoy panahon nga gi kana bitong giganahan jud ko pag ko ah magampo lang ko oi eh. Udik matabang ampo udik matabang ko ampuan ko no bes wayan ko gyud ni udik matabang ampo ampuan akong balbakuwa mga igsoon lord init ka gyud kuha ni kong silip pikan ko silip lima ka silip sobra pa kay siguro to anak din ako ditso ning balbakuwa. Slami agit mga isun, nagwala gyud ko. Ah, okay ra ni kay maisang giparis di kay kuha ni mo unsa kay pagtaon-taon. Ako tagkogo ni sakit. Ayay. Wa padag ampo. Wala pa ingon ko mga isun. God is a God of principle and he works by principles. Gaano nagka problema ta physically? Because we violate the principles and laws of health. Ngano nagka-problema man ta sa relationship because we violate the principles and relationship of health. Ngano nagka-problema man ta sa pangwarta? Kawatan, maguta. Ha? Ano mo ingon mo kung kawatan ta? Kapila man ni mo kawatan mo, mama. Mama, papa ni mo. Ha? Giswitik na ni mo mga kwarta sa inang pitaka nila. Ha? Hindi mo naman nag-ampo. Lord, oy, natuwa ko, hinay nana. Dili na yun, ana. Di na yun, na masulban, ana. Kabaw mo unsaon, mga ison, makigrelasyon kita sa Dios. Sa nangyaki relationship sa Dios through Jesus Christ, you study God's Word, and we discover universal and spiritual principles and laws of God, and then we apply it. Pag-apply ni mo, ana, ang imo mindset mo usab, then we will start to rise above limitation. Rise out every limitation in life. Mauna siya'y pagkabanhaw. Ha? Nasabtan ninyo mga isoon? Mauna'y pagkabanhaw. Nga kita, usay, ganahan mo kita. Iampo lang ako na pastor. Ay, kadagas nag-ampo. Nasulbad ba? Wow, uy. Wala, uy. Puyo sila, iampo lang. Di na pwede iampo. Imo ginabiyaan baboy yun. Uy, di na pwede. Di na madag-ampo. Napa ko'y na-meet sa Cebu. Insulto ko. Kingnan ko. Pastor, sorry kay ha. Barawon giti ka, pastor. Walay musod aning baa, pastor. Nga makaguba aning lawasa. Ang mugawas, pastor, mo na makaguba. After a week, text. Pastor, palihog kong intercede. Nga butog 200 akong BP. Kaug litson, kaug durian, parisan igbugnaw kayong cook. Durian and coke, degli kayo nandung ha, magkuyog. Yan, ikaon pa yung litson, awahin na lang ako hibawan, patay. Kuhaon yung mga ison. Nasabda ninyong meaning is resurrection? Ay na mo, kaproblema na, unsay tinuod, kahulugan na ha. Birni Santo, kinsa may nakasabot ni rin, unsay kahulugan sa Birni Santo. Nakasabot na mo kung si kahulugan sa Pini Santo, si Mana Santa. Huwag ka na magpinsar ka. Unsaon ni mo pag-usap, imo diprinsya ni mo. Muna siya, si Mana Santa. Manindog na lang sa pagtapos. Father God, thank you for the word that you are imparting unto us this morning. Thank you, Father, that you help us understand what is the meaning of Easter Sunday. You help us also redefine, Father God, what Semana Santa is, what resurrection is, and Father, thank you that by your grace, you continue to work deeper, deep within our hearts, and enlighten us, Father, to go deeper in our relationship with you, to experience your presence in a deeper way. And Father, right now, I bless all my brothers and sisters. I declare, Father God, that your grace will be upon them all in their works as well as in their businesses. I declare, Father God, that all of them will set their eyes, Father God, the goal, which is that goal, Father God, to go higher in the spirit, to experience that higher state of consciousness. Father, thank you for blessing all my brothers and sisters this morning. I speak peace, joy, and righteousness to be upon them all. O amahan, salamat kay sa imong grasyang pabor. In your name, amen and amen. Praise God. Alright, so, Mike, so, anong tanga-tanga ang daigod ikaw?